uh, our deepest sympathy ngadto ka nila ni Mirna, ikan ka namo ni Jenny ug sa tibok pamilya. Sanglit sakupan kita sa pamilya sa namatay ni mong anak, ngadto kang Jerry, sa tanan nako nga mga kaigsuonan diha, sa mga nakailan nako ug sa tanan nga nakighiusa o nakigduyog sa pagbangutan sa namatay nga si Gisaline. Usa among gipaabot ang among pagpakigduyog sa mga kasakit nga inyong nasinatian diha, Mern, sa mga anak nila ni Shinji Liza o sa uban pa nga mga kaparintihan nga naa diha karon. Mga adlaw mao man kaha ang lubong ni Gisaline. Busa pasensya gyud kaayo nga wala gyud mi makaanha diha tungod kay wala man gitugot sa panahon. Apan buot lang namo nga ipaabot kaninyo ang pulong sa Dios nga nakasulat sa Panultihon 16 bersikulo 4 nga nagaingon, ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang sangputan sa mga taong nautan. Yun pa ang title ani nako nga mensahe para sa inyo, Mern, para sa mga naminaw o sa tanan nga nakigduyog diha sa mga namatayan. Gitaytulan ako ni og ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Everything has a purpose, no? So ang tanan do na gyud katuyuan. Kitang tanan gipakataw ning kalibutan nga adunay katuyuan ang Dios, no? Atod pa sa iyang pulong, ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Ipakataw taning kalibutan tungod kay dunay nindot nga katuyuan ang atong Ginoong Dios aron nga makabaton kita og kinabuhi o magpakabuhi taning kalibutan. O another purpose is ang pagbaton og pamilya, no? Kabaton tag pamilya nga malinawon, magmauswago nato nga mga anak, o makabaton tag unsa man nga matang sa pagpanginabuhi kay mao na ang katuyuan sa atong Ginoong Dios. Apan unsa pa nga katuyuan nga gipakatawo ta ning kalibutan, labaw sa tanan ang makailata nga dunay Dios, no? Ang ingon nga ang katuyuan sa buhat 2 bersikulo 10 ngayon, mga katawhan kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga mo'y ang tuyo alang kanato. So subo sad mi, no? O nasayod mi nga dili lalim ang mamatayan sama sa nahitabo kang Gisaline, no? Tungod kay namatayan man sad mi, no? Atong nangaging mga tuig gani si mama, sa diyang namatay si mama ani atong 2016 or 17, usa dili lalim ang mamatayan, no? Sakit, pamalandungan ang mao nga panghitabo. Gani si Angeline, namatay siya tungod kay gipatay man siya o
kabaton siya og 14 ka samad. Usa subo gyud kaayo palandumon kung mamatayan ta. Apan ang pulong nga nagaingon nga ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan, no? Busa ang kamatayon sa tao dili kini atong kabubuton, no? Ang kamatayon dili nato angay basulon ang bisan kinsa tungod kay duna may katuyuan kining tanan. Siguro bisan atong susihon pag-ayo, dili buot ang Dios nga mag-antos si Gisalin sa iya nga gibati nga sakit, mao nga gipapahulay siya sa Ginoo, no? Dili buot ang Dios nga mapurisyo pa og taas pa nga panahon ang iyang inahan, iyang mga igsuon. Busa dunay katuyuan nga ipapahulay siya ni ining kalibutan. O usasan ka pahinumdum ang kamatayon nga ato nakita diha sa haya ni Gisalin, no? Usa ni kapag pahinumdum akitang tanan di ay mamatay. Sinagtuo ko nga ang uban nasayod niini, ang uban wala pa'y kasayuran, apan kinahanglan nga masabtan nato pag-ayo ang Biblia nga ang pulong sa Dios nagaingon nga kitang tanan mamatay, no? Sa wala kitay bisan kinsa nga atong pagabasulan, tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon man nga ang kamatayon sa tao sama sa nahitabo ang Gisalin may gitakda ang Dios, no? Gitakda na. Iyon pa ang Ecclesiastes, matud pa diri ang pulong sa Dios nga nagaingon sa Ecclesiastes chapter 3 versikulo o Ecclesiastes 3 versikulo 11. Doon na gitakda ang Dios alang ni anang tanan, no? Sa atong sabton basahon ako ang mensahe sa Dios nagaingon sa 11, Ecclesiastes 3:11 ingon diri, nagtakda siya gustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa nahitabo sa umabot nga panahon, apan wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Usahay dili nato masabtan nga nganong ing-ani makapangutana ta sa atong kagalingon, nganong ing-ani man ang nahitabo, ngano man nga namatay man siya, no? Gani dunay tay tawo nga basulon. Pero matud pa dinhi sa Biblia, nagtakda siya og panahon, no? Alang ni ana nga mao nga panghitabo. Busa wala gitay angay basulon. Ug ingon pa sab sa pagbangutan o dinhi sa pagbangutan 3:37 padulong sa 38, kung doon na mo'y Bible diha, pwede ninyong sundan ang akong ibasa. Pagbangutan 3:37, 38 nga nagaingon, ang kabubuton lamang gayud sa Ginoo maoy matuman. Ang maayo ug ang dautan mahitabo sumala sa pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. So wala di ay bisan kinsa nga makabuot sa kinabuhi sa tao, no? Kundili kabubuton day gyud kini sa Dios. Maayo man ang mahitabo sa ing kinabuhi o dautan man, apan kining tanan kabubuton sa Dios. Busa timana nato kawala gyud kitay angay nga basulon sa atong isig ka tawo, labi na gyud sa atong mamahal sa kinabuhi, tungod kay usahay musulod sa atong hunahuna nga siya manggod ang hinungdan
nga namatay. So dili gid na nato angay nga mabuhat tungod kay matod pa sa Biblia sa Pagbangutan 3 o Lamentation chapter 3 verse 37 to 38 nga gaingon, ang kabubuton lamang gayud sa Ginoo mo kanunay matuman, ang maayo ug ang dawtan mahitabo sumala sa pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. Naglaom ko nga masabta nato pag-ayo kini nga pulong nga nagaingon nga ang kabubuton lamang gayud sa Ginoo mo kanunay matuman. Sumala sa akong giingon, kining kamatayon nga sama sa nahitabo ang gisalin, usa lang ni kapag pahinumdum nga kitang tanan mamatay. Busa samtang anaa pa kita ni ining kinabuhi, samtang anaa pa kanato kining hinulaman natong kinabuhi, ato gyud kining ampingan. Dili nato kini sudlan sa bisan unsang makadaot, no? Bisan pa gani sa mga ilimnon nga makahubog, dapat ato gini nga magkontrolar. Tungod kay matod pa sa mga ginaingon nga dili makaayo ang mga pag-inom-inom, paghubog-hubog. Doon ay mga pagbadlong, no? Dili lang sa bisan kinsa sa tanan nga adunay mga bisyo sa nagainom, sa naga kaon og bisag unsang pagkaon, matod pa sa dili man ang mga ginikanan lang may badbadlong, kundili ang Dios usab nagabadlong niini, no? Unang Pedro 4:3 nga nagaingon, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi na punos kalawayan, kaulag, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom og paghubog-hubog. So ingon pa, igo na. Busa kitang tanan nga nakaagi og ingon ni ana nga mga bisyo, dapat ato na gyud nga undangon, no? Tungod kay gibadlong ta sa Biblia, kini ang Biblia nga pamatuod nga ang Dios gyud mo'y nagabadlong nga igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi na pulos kalawayan, kaulag, nanubra nga pagsigig inom, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom ug sa pagsimbag mga Diyos mao na ang nakasulat sa 1 Pedro 4 versikulo 3. Busa mga igsoon, kay ang kamatayon nga nahitabo sa kinabuhi ni Gisalin usaman kapag pahinumdom nga kinahanglan di ay kita mamatay, no? Matod pa sa Hebreo 9 versikulo 27 nga nagaingon, ang tanan kinahanglan mamatay. Pasabot nga kinahanglan usa di ay ka-requirements ang kamatayon, no? Kinahanglan ang tanan mamatay sa makausa. Humani ana hukman siya sa Dios, no? Hebreo 9:27. Busa requirements di ay ang kamatayon. Unsa may hinungdan sa kamatayon di ay sa tao, no? Matod pa ang tanan nakasala, Romans 3:23. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios o nahimulag sa Dios. Busa ingon pa sa Romas 6:23 nga nagaingon, atong basahon ang Romas 6 versikulo 23. Dunay maayo o good news o bad news. Ingon diri nga mga mahal namo nga nagpaminaw karon, Roma 6:23 nagaingon, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang sa Dios maong kinabuhi nga walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus, no? Kitang tanan kinsa may moingon sa atoa nga wala man ko nahimo ang mga sala, kinsa moingon nga wala siya nakasala,
nga matod pa sa Biblia kitang tanan nakasala, no? Busa dili ta makaingon nga wala gyud tay sala, no? Ingon pa kinahanglan gyud tang mamatay tungod kay nakasala man ta, no? Pero dunay good news, no? Unsay good news ingon diri? Ang gasa sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Yun pa, unsaon man nato nga makadawat kita sa gasa sa kinabuhi nga walay katapusan, no? Kung atong sabton, iyon pa ang unang Juan o 1 John chapter 1 verse 9, yun diri, unang Juan 1:9. Lang mga igsoon. Unang Juan 1:9. O kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga mataro ug matinud-anon sa ing saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga kasalanan ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Matod pa unsay angay natong buhaton aron nga ato nga maangkon maong gasa ang kinabuhi nga walay katapusan. Ingon pa igsoon 1 John 1:9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinud-anon sa mga saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapusan. Busa kinahanglan nga andam gid kita sa paghinulsol ug atong isugid, atong isulti ngadto sa Ginoo ang mga sala nga atong nabuhat tungod kay kini man ang paagi nga maangkon nato ang kaluwasan, no? Asa isugid? Kung isugid nato sa Dios, isugid nato diha kang Kristo, ug si Kristo angay nato nga dawaton aron nga makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Tungod kay ang Ginoong Kristo mismo mo'y nagsulti. Ngayon siya nga, ako mao ang dalan, ang kaluwasan ug ang kinabuhi. Usa dili nato angay ihikaw ang higayon, no? Nga atong isugid ang atong mga sala aron kita makadawat sa kapasayloan sa atong mga sala. Usa naglaom ko nga may nasabtan mo sa akong ginashare, no? Akong gihangyo nga musunod mo sa akong mga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasangpit ako kanimo ug niining taknaa akong gitugyan ang akong kinabuhi. Nagtuo ko nga namatay ka sa krus tungod sa akong mga sala. Ako kang dawaton isip akong manuluwas o ikaw na ang mudumala sa akong kinabuhi. Lord, I pray nga maisulat ang akong pangalan sa basahon sa kinabuhi sa langit aron mahilakip ako sa imong pagaluwason ni ining ulahing mga adlaw. Dihugik ako sa imong balaan nga dugo nga naula sa krus sa Kalbaryo aron mahimo kong takos ug angayan nga magkinabuhi ug magpadayon sa pagkinabuhi ug mga lagad kanimo. Naglaom ako nga imong gidungog ang akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So tuguti ko nga ako'y mag-ampo alang kaninyo. Balaan magkahong among Dios, padayon ako nga nagaduol kanimo ug salamat Lord sa mensahe nga imong gipaabot sa matag usa kanamo kung mga pag-ampo nga ang balaan nga Espiritu Santo may mamuhat sa tag sa kinabuhi labi na gyud sa pamilya
kang Jerry, kang Mirna, sa iyang mga anak, ug sa tanan nga anaa didto nga dapit. Ikaw Lord ang magapandong sa imong gamhanan nga kamot ngadto kanila. Ikaw Lord ang panalangin ngadto kanila Lord nga ang kalinaw imong ipabilin sa tibuok nga pamilya ug sa tanan kung hain man karon sila Lord. Ikaw Lord ang nakakita ug nasayod sa panalangin ni ang tanan, labi na gyud ang makita ni ini nga mensahe o makadungog ni ini nga mensahe. Itugot Lord nga ang among mga kaparintihan, mga kahigalaan, labi na gyud ang nakigduyog sa pagbangutan nila ni Mirna, ni Jerry, nila ni Berto Lord. Ikaw sa mga panalangin sa tanan nga adua didto. Nauman ko nga ikaw gayud ang magapatalingog o kanunay mga panalangin sa matag usa. Panalangin ni usab ang patay nga lawas ni Disalin nga Lord, akong mapag-ampo walay mga buhat sa kaaway nga mga panghilabot ni ini ug dili kini magamit alang sa mga kadautan. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo maluluwas. Amen.